Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagis sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barug ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo, nga magkausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo. Kauban ni Pastor Jeremias Hangad, ang putling ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Special greetings sa tanang regular nga tigpaminawan sa atong panagsibya dinhi sa kahanginan ug espesyal usab nga pagpanimbaya sa akong 96 years old nga lolo nga si Isabelo Lauri Sr. nga naminaw karon. Alang sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo, please turn with me to Romans chapter 4 verse 19 to 21. Ang giingon dinhi mga kaigsunan, wala siya naluya diha sa pagtuo, giisip niya ang kaugalingong lawas sama sa patay na. Tungod kay nagpangidaro na siya ni adto og usa ka gatos ka tuig ug ang pagkabaog sa sabaka ni Sara. Bisan pa wala siya nagduha-duha sa saad sa Dios pinaagi sa dili pagsalig, kundili gipalig-on siya sa pagtuo samtang gihimaya niya ang Dios ug bug-os nga nagsalig nga mahimong buhaton sa Dios ang iyang gisaad. May the Lord bless the proclamation of His word at this moment. Ang Romans chapter 4 verse 19 to 21 mga kaigsunan sa Greek language, usa lamang kini kataas nga sentence ug ang katuyuan niini mao ang pag-illustrate or paglarawan gikan sa kinabuhi ni Abraham kung giunsa niya pagtuo ug pagsalig ug paglaom diha sa Ginoo. Bisan pa og sa tawhanong pagtan-aw wala gayoy basihan ang maong paglaom. So gilarawan ni Pablo ang kahibulungan kayong pagtuo ni Abraham sa atong Dios. Nagtuo si Abraham ug nagpadayon gihapon sa pagtuo nga tumanon sa Ginoo ang iyang saad nga hatagan siya ug ang iyang asawa nga si Sara ug usa ka anak. Gipabilin ni Abraham ang iyang pagtuo. Bisan pa og sa tawhanon nga pagtan-aw, murag dili gayud matuman ang saad sa Ginoo. In fact, from a human standpoint, ang saad sa Ginoo imposible gayud. Kay ngano man, si Abraham usa na kagatos ang pangidaro ni adtong tungura ug ang iyang lawas iyang giisip nga mura na og patay. Ug dili lang kay ang lawas ni Abraham murag milapas na sa average nga normal nga lalaki nga makaanak. Ang iyang edad mga kaigsuunan milapas na pud sa average nga pangidaron sa tawo. Kung atong basahon ang Psalm chapter 90 verse 10, ang average nga lifespan sa tawo niining kalibutana 70 anyos or 80 anyos. So kung dunay mga kababayan nato nga milapas na niini nga panuigon, bonus na kana gikan sa Ginoo. Unya si Sarah, 90 years old na pud niining panahona mga kaigsuunan ug sa tibuok niyang kinabuhi baog ang sabakan ni Sarah. Mao kana ang naka-record sa Bible. So dunay tulo ka bahin ang atong pamalandong niining taknaa. Una, ang pag-angkon ni Abraham sa iyang tinuod nga kahimtang. Ikaduha, ang determinasyon ni Abraham nga mutuo ug musalig gihapon sa Ginoo taliwala sa iyang tinuod nga kahimtang. Ug ikatulo, unsa ang matang sa pagtuo nga nabatunan ni Abraham. Ug hinaot nga tabangan kita sa Ginoo sa atong pagpadayon sa pagpamalandong sa iyang pulong. Mudangat na kita sa unang punto. Ang pag-angkon ni Abraham sa tinuod niya nga kahimtang. Unsa ang giingon sa verse 19? Wala siya naluya diha sa pagtuo. Giisip niya ang kaugalingong lawas sama sa patay na.
tungod kay nagpangidaro na siya ni adto usa ka gatos ka tuig ug ang pagkabaog sa sabakan ni Sarah. So nasayod sa Abraham nga ang iyang lawas murag patay na ang kondisyon ni adto mga kaigsuonan. So hopeless na, wala na gyud paglaom sa iyang kaugalingon nga makaanak pa siya. Ug nasayod usab siya nga si Sarah milapas na sa pangidaron nga pwedeng manganak ang babayi. So on the one hand, naa sa atubangan ni Abraham ang kamatuoran nga ang iyang lawas murag patay na. Ug ang sabakan ni Sarah patay na usab, dili na makaanak. But on the other hand, mga kaigsuonan, anausab sa atubangan ni Abraham ang saad sa Ginoo nga mahimo siyang amahan sa daghang mga kanasuran, sumala sa atong gipamalandungan ni adtong miaging simana. Well, unsa may gipili ni Abraham, diha sa pagtuo iyang gipili ang saad sa Ginoo. Mikupot siya sa saad sa Ginoo, iyang gihatagan og tumang kabug-aton ang saad sa Ginoo, mga kaigsuonan. Wala niya tagda ang kamatuoran mahitungod sa kondisyon sa iyang 100 years old nga lawas ni adtong tungura. Ang giingon sa Hebrews 11 verse 1, mga kaigsuonan, karon ang pagtuo mao ang kasiguruhan sa mga butang nga gilauman, ang pagbarug diha sa mga butang nga dili makita. So gibarugan ni Abraham ang saad sa Ginoo bisan pa og wala niya kini makita. Gipili niya nga maglakaw diha sa pagtuo ug dili sumala sa iyang nakita. Karon atong tan-awon pag-usab ang atong teksto. Ang giingon dinhi nga gipamalandungan ni Abraham ang kamatuoran mahitungod sa iyang lawas. Iya kining giisip nga patay na. Ang buot ipasabot niini, mga kaigsuonan, wala gilimbungan ni Abraham ang iyang kaugalingon. Giila gayud niya ang kamatuoran that humanly speaking imposible gayud nga ang iyang lawas makaanak pa. Ang punto niini, mga kaigsuonan, dili buta si Abraham sa kamatuoran. Wa niya gi-ignore ang hagit sa iyang pagtuo. So mo kini leksyon sa atong Kristohanon nga pagkinabuhi, mga kaigsuonan. Ang kinabuhi diha sa pagtuo, wala kini nagpasabot nga wala nay mga problema, wala nay mga hagit, wala nay mga babag. Hinunua usa kini ka kinabuhi nga atong gikinabuhi diha sa pagtutok sa gahom ug saad sa Ginoo nga mabuhat niya ang imposibleng mabuhat sa tawo. So ang kahimtang ni Abraham, bisan pa og imposible gayud kadto, wala kadto nagpaluya sa iyang pagtuo. Ang pangutana niini, kumusta ang imong kahimtang higala? Imposible ba ang imong giatubang karon? Ang imong pagtuo ba nagkaluya or nagpadayon gihapon ikaw og kupot sa pulong sa Ginoo, sa saad sa Ginoo? Si Abraham iyang gipamalandungan ang iyang kahimtang nga patay na ang iyang lawas kung buot hunahunaon, pero iyang gitutok ang iyang hunahuna sa pulong sa Ginoo. Wala naluya ang iyang pagtuo. Dili na siya makaanak. It was humanly impossible. Bisan pagkinsang fertility expert sa atong panahon karon ang mo-diagnose kang Abraham ug kang Sarah, ang ilang mahimong diagnosis, mga kahigalaan, permanently infertile. Apan ang attending physician sa Ginoo, dili tawo kundili ang labawng makagagahom, pinakabanggiitang doktor sa tanan nga adunay katakos nga muhatag og kinabuhi sa usa ka patay. So kung ikaw magtutuo diha kang Kristo, ang atong Ginoo mao ang imong attending physician, padayon og salig kaniya igsuon diha sa pagtuo. Adunay mga higayon nga ang atong kalag nagmaluya gumikan sa sala, nahulog kita sa sala. Unya ang atong pamati mura og gibiyaan na kita sa Ginoo ug wala na kitay paglaom nga maayo pa. Apan higala tawag sa Ginoo, matinud-anon siya sa iyang saad. Kaya niyang hinluan ang atong kalag ug pabalikon nganha kaniya pinaagi sa merito sa dugo sa atong Ginoong Hesukristo. So si Sarah, mga kaigsuonan, 90 years old, 10 years younger lang kang Abraham. Milapas na sa panuigon sa kapanganakan,
niadtong nadawat niya ang saad mahitungod kang Isaac. Ang giingon ni Moses sa Genesis chapter 18 verse 11 to 14. Si Abraham ug si Sarah parihong tiguang na ug milapas na sa panahon. Wala na giduaw sa binulan nga duaw si Sarah sama sa normal nga mga babayi. Mikatawa si Sarah sa iyang kaugalingon nga nag-ingon, "Human ako matiguang ug tiguang na pud ang akong bana, makabaton pa ba ako og kalipay?" Ug miingon ang Ginoo kang Abraham, nganong mikatawa man si Sarah nga nag-ingon, "Manganak pakaha gyud ko, bisag tiguang nako." Aduna bay bisag unsang butang nga lisod kaayo alang sa Ginoo? Sa gitakdang panahon mobalik ako kanimo ug si Sarah manganak og usa ka lalaki. And so, taliwala sa kamatuuran sa physical incapability, mga kaigsunan, si Abraham gipili gihapon niya nga mutuo ug musalig sa saad sa Ginoo. Ingon usab ni ana ang kaluwasan sa kalag sa mga makasasala, mga kahigalaan. Basin og miingon ka nga, kaya pa ba akong luwason sa Ginoo? Dautan kaayo ko. Hugaw kaayo ko atubangan sa Ginoo. Pero adunay saad ang Ginoo sa Isaiah chapter 1 verse 18 nga nagaingon, nga bisan pag ang sala nimo higala hilabihan kaayo ka itom, hilabihan kaayo ka hugaw. Kaya kining papution sa Ginoo sama sa balahibo sa karnero, sama sa nieve, mga kaigsuunan. So, makasasala ang tawo, nahailalom sa tunglo ug kasuko ug kapungot sa Dios, apan ang dugo ni Kristo gamhanan kayo nga papaso ng atong sala, hinluan kita ug suluban kita sa iyang pagkamatarong. Tuo ug salig sa saad sa Ginoo, higala bisag kinsa ka pa. Ikaduhang punto, ang determinasyon ni Abraham nga musalig sa saad sa Ginoo taliwala sa kamatuuran sa iyang kahimtang. Ang giingon sa verse 20, bisan pa wala siya nagduha-duha sa saad sa Dios pinaagi sa dili pagsalig kundili gipalig-on siya sa pagtuo samtang gihimaya niya ang Dios. So literally mga kaigsuunan, wala gayud nagduda si Abraham sa saad sa Ginoo nga hatagan siya og kaliwat, nga hatagan siya og anak bisan pagtiguang na siya kaayo. Wala niya paundayon ni, wala niya gi-entertain ang unbelief, ang pagduha-duha. But take note mga kaigsuunan, wala kini nagpasabot nga wala gayoy struggle si Abraham bisag gamay, nga hanoy gayod ang dagan sa iyang pagtuo. No, adunay mga moment nga si Abraham nasipyat, nahulog diha sa pagduda, pero dili kadto permanente mga kaigsuunan. Mibalik gihapon siya sa pagsalig sa saad sa Ginoo. In fact, ang atong teksto nagaingon nga ang pagtuo ug pagsalig ni Abraham mitubo, nagkalig-on ug nagkalig-on. So ang idea ni mga kaigsunan, wala man nagpasabot nga si Abraham walay mga moments sa pagduha-duha. Naka-record ka na sa Biblia. Tanang mga pagtuo sa mga katawhan sa Ginoo muagi gayod og pagsulay, muagi gayod og testing. So wala kini nagpasabot nga kung ikaw anaa sa pagduha-duha karon, muingon na ka nga peke ang imong pagtuo. Tanang pagtuo pagasulayan gayod. Ang pagtuo ni Abraham gisulayan usab. Dili di ay perpekto ang pagtuo ni Abraham. There's no such thing as perfect faith. Una nga pagsulay nga giatubang ni Abraham niadtong naay hulaw sa dapit nga iyang gipuy-an sa Kanaan, didto siya nagpakitabang sa Ehipto imbis nga mutawag siya sa Ginoo. So, nakalapas si Abraham, nakasala siya batok sa Dios. Unya pag-abot niya didto sa Ehipto, iyang gipatuo nga ang iyang asawa nga gwapa kaayo nga si Sarah iya kunong igsuon. Tungod kay nahadlok siya nga basin ug patyon siya ni Faraon, kay gustong ilugon ni Faraon ang hari sa Ehipto ang iyang asawa. So ang buti pasabot, nakasala siya batok sa Dios, namakak siya, unya iyang gitugutan nga ang iyang asawa himuong kabit ni Faraon didto sa Ehipto. Ug mo'y hinungdan nga gikasab-an sa Ginoo si Faraon ang hari, gi-expose ang sala ni Abraham ug naulawan si Abraham.
Now, despite sa pagkahulog ni Abraham sa sala, mga kaigsunan, mibalik siya sa Ginoo. Mibalik siya nga mibarug sa saad sa Ginoo. O gihatagan sa Ginoo si Abraham og balik-balik nga assurance, kasiguruhan nga tumanon gayud sa Ginoo ang iyang saad. Ug ang response ni Abraham sa iyang kasing-kasing nahasulat sa Genesis chapter 15 verse 6. Ang giingon dinhi, mituo siya sa Ginoo ug kini giisip alang kaniya ingon nga pagkamatarong. So again, niadtong miabot ang lain na usab nga pagsulay, misalig si Abraham sa iyang paminsar, unya iyang gisunod ang dili Dios nun nga tambag sa iyang asawa nga si Sarah, nga kabiton si Hagar. Makighilawas kang Hagar nga sulugoon ni Sarah, kay basin kuno og makaanak og anak nga lalaki pinaagi kang Hagar. So, gabuot-buot sila. Samtang ang saad sa Ginoo klaro kayo nga pinaagi kang Sarah, hatagan sa Ginoo og anak si Abraham. Pero wala sila kapaabot, gabuot-buot sila o gisunod ni Abraham ang sugyot sa iyang asawa. So another na pod nga sipyat ni Abraham, mga kaigsuunan. Ug ang resulta ni adto, nakabaton si Abraham og kaliwatan nga mga Arabo nga hangtod karon adunay panagbangi between the Arab people and the Israelites didto sa Middle East. Grabe, pila ka libo ka tuig ang consequence ni adtong sala ni Abraham, mga kaigsunan. But despite his spiritual imperfection, si Abraham mibalik gihapon sa Ginoo diha sa pagtuo o gipasidunggan sa Ginoo ang pagtuo ni Abraham. Ug sa gitakdang panahon nahimugso si Isaac nga anak ni Abraham ug ni Sarah sa ilang katigwangon. Karon wala na bay mga pagtesting, wala na bay mga pagsulay, duna ni adtong dako-dako na og jutay si Isaac, gisulayan sa Ginoo ang pagtuo ni Abraham kung musunod ba si Abraham ni adto nga ipahalad kuno si Isaac ang iyang bugtong anak didto sa bukid sa Moriah, pinaagi sa pagsunog niini. Pero ni adtong tungura milig-o na kaayo ang pagtuo ni Abraham. Wala siya misupak sa gisugo sa Ginoo, iyang gituman ug immediately ang Ginoo nag-intervene ug naghatag ang Ginoo og nati nga karniro aron maoy ihalad ni Abraham ngadto kaniya. Ang giingon sa Hebrews chapter 11 verse 17 to 19, pinaagi sa pagtuo sa dihang gisulayan si Abraham, gihalad niya si Isaac. Siya nga midawat sa mga saad andam nga mihalad sa iyang bugto nga anak, nga mahitungod kaniya giingon nga kang Isaac pagatawgon ang imong binhi. Giisip niya nga bisag gikan sa mga patay, mahimong buhion sa Dios ang usa ka tawo ug sa misteryosong mga pulong gidawat niya siya pag-usab. So, ang kamatuoran, mga kaigsunan, ang tinuod nga pagtuo aduna gayoy mga testing, mga pagsulay. Ug isa pa nga kamatuoran, dili kita makabaton og tinuod nga pagtuo kung dili pinaagi sa balaang espiritu nga magalamdag sa atong kasing-kasing ug hunahuna. Ang balaang espiritu mao ang naghatag og kalamdag sa hunahuna ni Abraham ug sa iyang kasing-kasing, and finally iyang giila ang gahom sa Ginoo nga bisan og nadayon sa paghalad ang iyang bugtong nga anak nga si Isaac, nagtuo siya nga adunay gahom ang Ginoo nga banhawon si Isaac gikan sa mga patay. Nakita ni Abraham ang saad sa Ginoo nga hatagan siya og yuta, pero sa tibuok katuigan sa iyang kinabuhi, mga kaigsunan, wa gyud niya napanag-iya ang yuta sa Kanaan. Iyang gigakos ang saad sa Ginoo, pero wa niya maangkon. Nagpadayon siya puyo sa mga tolda all his life. Unya ang iyang mga kaliwatan wala dayon makapanag-iya sa yuta nga gisaad. Mikabat pa og pila ka mga katuigan ayha nila naangkon ang gisaad sa Ginoo. So just as Abraham trusted God's word nga hatagan siya sa yuta nga wa pagani niya makit-i niadtong gitawag siya sa Ginoo gikan sa Babylonia, nagsalig usab siya finally sa gahom sa Ginoo nga mubanhaw kang Isaac nga iyang anak gikan sa mga patay.
if necessary by divine miracle nga wala pa niya kini makita. Mao kadtong ikaduhang punto. Ang ikatulong punto mao kini. Unsa ang matang sa pagtuo nga nabatunan ni Abraham? Ang pagtuo ni Abraham, mga kaigsunan, God-centered. Nakasentro gayo diha sa Ginoo. Wa siya misalig sa iyang kaugalingon. Wa gani siya misalig sa kadak-on sa iyang pagtuo. Wala misalig sa Abraham sa kining gitawag og positive thinking. Wala siya miingon nga kung positive lang ang akong panghunahuna, makaanak ra lagi ko. No, ang iyang gisaligan mao ang Dios. God-centered ang iyang pagtuo. Misalig siya sa saad sa Ginoo, mibarug siya sa saad sa Ginoo. Ug sa dihang natuma na ang saad, ang Dios lamang ang midawat sa tanang himaya ug pasidungog. Sa Romans chapter 1 verse 21, atong makita ang pinaka-essence sa kasalanan sa mga katawhan. Ang giingon dinhi, tungod kay bisag na ilhan nila ang Dios, wala nila siya himayaa isip Dios, o gipasalamatan man kundili nahimong walay pulos sa ilang mga pangatarungan, ug ang mga kasing-kasing nila nga walay kamatuuran nangit-ngitan. So, usa sa paghukom sa Ginoo sa adlaw sa paghukom mao nga bisan pa sa panalangin nga gibubo sa Ginoo sa tanang mga katawhan, wala pasalamati ug pasidunggi sa mga katawhan ang atong buhi nga Dios. Pero by contrast niini nga teksto nato, mga kaigsuonan, mitubo si Abraham diha sa pagtuo, milig-on siya ug iyang gipasidunggan ang atong buhi nga Dios. So, nagtudlo kini kanato, mga kaigsunan, nga ang atong pagtuo kinahanglan gayod nga mutubo. Ang huyang nga pagtuo or jutay nga pagtuo raman gihapon kana, pero kinahanglan gayod nga mutubo kita diha sa pagtuo. Ang magpatubo sa atong pagtuo ang atong Dios, pero dili kini nagpasabot nga wala na kitay pagabuhaton. Kinahanglan gayod nga atong buhaton ang atong parte aron mutubo ug mulig-on kita diha sa pagtuo. Unsa man ang kinahanglan natong buhaton aron kita mutubo diha sa pagtuo? Kinahanglan nga atong dugangan ang atong pagkahibalo ug pagkasayod mahitungod sa Dios. Ang pasabot niini, kinahanglan nga mamalandong kita sa pulong sa Ginoo. Kinahanglan nga mubasa kita sa pulong sa Ginoo. Ang pagpamalandong nato sa pulong sa Ginoo, ang pagbasa nato sa pulong sa Ginoo, mao kana ang pamaagi nga mas mailhan nato kung kinsa gayod ang Dios. Makita nato ang iyang gahom ug ang iyang kahimayaan. Ang pagtuo, mga kaigsunan, kinahanglan gayod nga God-centered. Ang Dios ang gituuhan. Bisan pa og dako kayo ka og pagtuo nga ang huyang nga tulay makadaog kanimo. Wala gihapoy pulos ka na nga pagtuo higala gumikan kay mahagba gyud ka na nga tulay kay huyang kayo nya bugat kayo ka. Pero bisan pa og huyang ang imong pagtuo pero lig-on ang tulay, magduha-duha man ka pero dili gayud mahugno ka na nga tulay. Now unsaon man imo paglig-on sa pagtuo sa tulay? Kinahanglan nga imong mailhan ang engineer nga maayo og record. Mailhan nimo ang construction company nga maayo og record. Mahimaya ang Dios kung hugot kayo ikaw nga nagatuog, nagasalig kaniya, pero unsaon man nga mulig-on ang imong pagtuo sa atong Dios, kinahanglan gayod nga mailhan nimo siya og dugang pinaagi sa iyang pulong. So you need to meditate upon His Word and read your Bible always. Sa atong pagbasa sa pulong sa Ginoo ug pagpamalandong, mailhan nato ang mga kinaiyahan sa Dios. Gipadayag ang gahom sa Dios, ang pagkamatinud-anon sa Dios, ang kaluoy sa Dios, ang hustisya sa Dios. So, mutubo gayud kita sa atong pagtuo. Now, nagpasabot ba kini nga ang mga Christians dili na makasinati og kalisod? Adunay mga na-martyr sa Bible. Namatay sila gumikan sa ilang pagtuo, nahimo silang martir, gipatay sila, pero wala ka na nagpasabot nga ang Ginoo pildido.
Hangtod sa kamatayon ni adtong mga tawhana, nagpadayon gihapon sila sa Ginoo, gumikan kay gilig-on sila sa Ginoo. Nailhan nila ang Dios, mao nga wa sila misurrender, wala nila gibaylo ang ilang pagtuo aron lamang sila mabuhi. Mibarog sila sa pagtuo bisan pa og nag-ungaw na sila sa kamatayon. In fact, kung atong basahon ang Revelations chapter 6 verse 9 hangtod sa 11, ang gipadayag niini nga passage nga aduna gayoy exact nga number or gidaghanon ang mga martir sa kasaysayan sa kalibutan adisir mo balik ang atong Ginoo. Adunay soberano nga plano ang Dios. So kinahanglan gayud nga tun-an nato ang kinaiyahan sa Dios diha sa iyang pulong ug ang atong pagtuo kinahanglan gayud nga mututok sa Ginoo. Ang atong pagtuo kinahanglan gayud nga mapamatud-an sa atong buhat o kinahanglan nga pangayuon nato sa Ginoo nga motubo gayud ang atong pagtuo. So kinahanglan gayud nga maampingon kita no nga dili nato ma-misapply ang saad sa Ginoo sa atong kinabuhi. Kay si John the Baptist, mga kaigsuunan, naglibog biya siya nga kung siya forerunner pa sa Mesiyas, sulugoon sa Mesiyas, nganong naaman siya sa pirisuhan ni adtong taknaa. So nangutana siya kang Jesus kung siya bagayod ang Mesiyas nga gisaad, o gi-assured siya ni Jesus nga siya gayod ang Mesiyas nga gisaad sa daang tugon. Pero bisan pa ni ana higala, wala man nakabuhi si John the Baptist gikan sa pirisuhan. Namatay gihapon siya, gipatay gihapon siya. So wala kini nagpasabot nga kung aduna kitay tinuod nga pagtuo sa Ginoo, mura og nindot kanunay ang dagan sa atong kinabuhi. No, walang gyud ta masayod mga kaigsuunan kung kabubuton ba sa Ginoo nga mamatay kita ingon nga usa ka martir alang sa Dios. Wala man nagsaad ang Ginoo nga kung ikaw Christian, maayo ka sa imong balatian nga cancer or dili ka magsakit o grabe kayo nga sakit. Wala gyoy gisaad ang Biblia. In fact, ang gisaad sa Biblia kitang tanan mga matay. Pero ang giingon ni Pablo, for to me to live is Christ and to die is gain. Ang mabuhi tungod og alang kang Kristo ug ang mamatay diha kang Kristo mao ang iyang kadaugan ug kadaugan kini sa tanang mga nagtuo ug nagsalig sa atong Ginoong Hesukristo. So milig-on ang pagtuo ni Abraham. Ang tinuod nga pagtuo mutubo gayod. Matud pa sa atong Ginoo, bisan pa ug ang atong pagtuo nagsugod ug sama kagamay sa liso sa mustasa, pero mutubo gayod kini higala. Mutubo gayod kini igsuon. Kinahanglan gayod nga mosunod kita sa pulong sa Ginoo. Si Abraham misunod sa pulong sa Ginoo. He believed, ug ang pamatuod nga aduna siya pagtuo, miobey siya, misunod siya sa sugo sa Ginoo. Ang atong pagtuo mapamatud-an sa atong pagsunod. Trust and obey. Ang pagtuo wala kini naghimaya sa tawo. Wala kini nagpasidungog sa tawo. Ang tinuod nga pagtuo nagpasidungog kini sa Dios. Ang Dios mao ang nagpanglihok sa atong kinabuhi aron kita magmadaugon. Busa ang atong pasalamat, ang atong pagdayig, ang atong paghimaya, anaa lamang gayod sa atong buhi nga Dios. Di po nato ipanghinambog ang atong pagtuo. Doon narabay mga tao nga manghinambog sa kalig-on sa ilang pagtuo. That's pride. Dili ka na tinuod nga pagtuo. Gumikan kay ang tinuod nga pagtuo, diha lamang magpasigarbo sa atong buhi nga Dios. Tungod kay nakita niya nga kung wala ang Dios, wala gayod siya'y mahimo. It is God who is the true focus of our faith. Karon alang sa kaluwasan higala, ayaw lagi og salig sa imong pagkabuutan. Ayaw og salig sa imong mahimo aron ka maluwas. Dili nimo mapalit pinaagi sa imong maayong buhat ang imong kaluwasan gumikan kay dautan ikaw. Ang imong maayong buhat hugaw nga panapton lamang atubangan sa Ginoo. Undangi og salig ang imong kaugalingon. Ibalhin ang imong pagsalig sa tinuod nga Dios ug manluluwas, bugtong Dios ug manluluwas ang atong Ginoong Hesukristo. Pinaagi sa iyang dugo nga giula didto sa krus sa Kalbaryo, pinaagi sa iyang kamatayon, pinaagi sa iyang pagkabanhaw, ang imong kaluwasan higala
nahimong sigurado kung maghinulsol ka sa imong sala ug musalig lamang ikaw kang Kristo ingon nga imong bugtong Dios ug maluluwas. Ug ayaw ug ingna nga imposible nga pasayloon ka sa Ginoo kay dako kayo ang imong sala, dautan kayo imposible. Remember Abraham, iyang giisip na ang iyang lawas nga patay, pero nagsalig gihapon siya sa Ginoo nga kayang buhaton sa Ginoo ang imposibleng buhaton sa tawo. Ang kaluwasan nimo higala, kayang buhaton ka na sa Ginoo. Wala kay katakos nga muluwas sa imong kaugalingon. Only Jesus Christ can save you. Therefore, tawag sa ngalan sa Ginoo niining taknaa. Tawag kang Hesukristo ug iya ikaw nga sapupuhon, iya ikaw nga luwason. Buhata kini karon dayon kay basin ug ugma ulahi na ang tanan. Amen. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935-744-3030.